Selos mao'y gisubay sa kapulisan nga hinungdan sa pagpatay sa usa ka lalaki sa iyang kapuyo sa Barangay Careta sa Dakbayan sa Subo. Mao kini ang gibutyag sa hepe sa Cebu City Police Station 4, Police Major Eric Hingoyon. Patay nang napalgan ang 24 anyos nga single mother nga si Fercy Paculaba. Human gidukdok og martilyo ang iyang ulo o gidunggab sa makadaghang higayon sulod sa iyang boarding house sa Barangay Careta, Cebu City alas 2 sa kadlawon sa Huwebes, Desyembre 11. Ang suspect sa krimen, ang iyang kaugalingong kapuyo nga si Christian Lavares, 23 anyos. Subay sa pagsusi sa kapulisan, nakigbuwag na ang biktima nga si Fercy sa suspect human sa siyam kabuwan nga pagpuyo sa duha. Asoy pa nga on and off ang relasyon nila ug misuway pa sa pakigbalik ang lalaki. Apan giingnan kini sa biktima nga duna na siya'y laing karelasyon. Palagot daw siya gipasuya siya nga naitabo na mo ni kuan ni nana. Moingon niya na daw siya lain nga uyab-uyab, nangitom gid daw ang iyang pananaw. Sumuto na pakan niya o martilyo niya. Dunggab pagid niya. Human niya commit sa crime, agto siya sa Talisay, and then gisuwapin nga nanin sisilingan nga pulis. Moto dito siya ni voluntary surrender. Pagbasol ug kaguol ang gibati karon ni Christian kinsa kasamtangang nakabalhog sa Mabolo Police Station. Tungod sa silos, sila sakit kaguol. Basol ka. Sa ilo ko buhat na ako. Ato pang naabtan ang mga lama sa dugo sa unlan ug saog sa kwarto sa biktima ug anaa pasab ang bag sa laki sulod ang iyang mga gamit gawas sa kwarto. Asoy sa bayaw ni Fercy kinsa nagpuyo sa ubos nga bahin sa boarding house nga duna sila'y nadungog nga syagit niadtong orasa ug pagsuta nila sa kwarto ni Fercy ilang naabtan ang 6 anyos nga anak niini ug ang biktima nga napuno na sa dugo ug nag-apas na sa ginhawa. Pagsaka sa akong mama, dito na nagdugo na. Wala nang laki. Ang anak sa akong bayo kay, "Mama, mama." Ana ba? Nagadugo na pud ang bata. Pero ay samad magnihag ra gud siya sa mama. Gispan basta nilalagong gagurong mo kay siya atoy. Gisban niya istorya ba na nanam ko bag-uoy nganong anak ba para lagi mo halayo ang laki kay dili lagi siya ganahan ng dili dawat ang anak ba. Dugang paniya nga wala nila damha ang panghitabo ug mitabang pagani kini mag-uli ang duha. Diyan, in town dyan, kabama ko ni surrender na ka, pero kana, bayari in town mo sa lawi, in town, kinabuhi mo likuha. Ayun na pag-victim in town, kabaw ba yun, Jumil? Imong rason dito kay self-defense, di madag self-defense ang gidok-dok tolo sa uloy. Giandam na karon sa kapulisan ang mga dokumento aron mapasakaan og kasong murder ang suspect. Kini si Queenie Holigon, alang sa MyTV, Cebu.